Lapok tagikan, lapok ta pauli. Mauna nga dili ta magpataas sa ato ang garbo, dili ta magpataas sa atong kangilad nga batasan. Dapat nga magpabilin ang ato ang kamaayo, magpabilin kung unsa ta ang ato ang kaugalingon ug unsa ta ug asa ta gikan. Dili ta mausap kung unsa ta ug dili ang ato ang mga batasan nga kanang gipakita di ta magpangilad kay walay madadinhi kung unsa ta pagka tao naghubo ta. So inigpauli pud nato maghubo pud ta, wa tay mada bisag unsa pa, bisag unsa pa nga ato ang mga kadakhan nga mga kwarta, mga bahandi o unsa pa mga properties o unsa pa imong mga negosyo diha o unsa pa naa diha, di lalay mo madala mahabilin gihapon na siya, no? Ug maun na nga kung unsa ang ato karon magpabilin ta og kamaayo, magpabilin ta og mapaubsanon og magpabilin ta kung kanang nang maghinatagon ing ana nga dili ta maghinambog niya, dili ta magpakuan sa ato ang kinaiya ing ana. Dapat nga magpaubos jud kanunay. Kay diri sa kalibutan hinulman ra tanan, hinulman ra nga ato ang kinabuhi, hinulman ra nga hinulman ra ang ato ang mga naangkon o na atong na-achieve nga og mga successful ang ana, no? Dili ta nga magpasigarbo kay sa tinuod lang kay kung Ginoo na gani ang mukuha sa ato ang kinabuhi, wan agyod ang atong kwarta dili na magamit kung ug siya na bisag pila pala kasako imong kwarta di na madala nimo sa imong atuanan. Mauna nga kanang magpabilin lang gihapon ta og kamaayo sa ato ang batasan, no? Og mauna to siya og ganilang kutob. Please follow and share sa ako ang video. Thank you. Bye-bye.